ang mga pari, madri o religyoso o naapoy mga laiko nga nagkupot og evangelical councils. Evangelical councils kana bang panaad suma sa ebanghelyo, tulo ka panaad sa poverty, chastity, and obedience, ug suma sa mga nahiuna o mga gulang na maingon sila nga ang pinakalisod dili biya chastity, kanang obedience, kanang musunod ka ba labi na sa mando sa imong labaw, no, sa obispo ba o unsa na nga adto ka i-assign dito ana, no, o sa imong superior, kayo nung ka nga retire na lang, mura lisod sad na, no, lisod to sa ato pa mas lisod kuno ning obedience kaysa chastity. Kay kining chastity tigulang usahay madedicated na magyud ka, no, labi na gibansay nimo imong chastity suma gyud sa imong pagkabata dili na lisod. Pero kanang obedience mo na inguntang lisod kay bisan tamatigulang na, no, gusto magyutag ato ang gusto mo matuman labi nagnaanad ka nga ang imong pagkaon, no, mao gyud ni siya, no, maimong mga buhat, mga lihok ana. Pero daw sa unang pagbasa daw dili kini lisod kay sunod man dayon ang mga tao sa gisulti ni Moses, no, ingon sila nga musunod mi sa Ginoo, buhaton na mo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Matud pa sa mga Israelita sa dihang gihatagan na sila sa tanan nilang gusto, nakatapos na sila, nakalampos na sila dito sa yuta nga dili sila ulipon. Mo na nga sa dihang gipangutana, no, ni Moises ang katawhan sa tanan nga gisugo sa Ginoo ilabang tumanon, ingon dayon ang mga Israelita, buhaton na mo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Pero nasayod ta nga sulti ra ni kay sa mga buhat mas sinupakon gayud, no, daghan gyud silang gisupak nga mando sa Ginoo. Katulang mga pagkaon nga napul-an na sila, katong pagbiya nila dito sa yuta nga panaan, ingon sila nga ano nga ni man mi dinhi matay wa day ba ni minteriyo dito sa Ehipto, no. So mo nang dayag yun diha sa mga Israelita o kani siguro sa tao ang pagka-inguntang magbuot mas sinupakon, no, nya kung ato kining ilang bigit sa ebanghelyo karon nga igsoon nga diin may tungod kini sa sambingay sa sagbot o sa uhay o sa trigo, no, nga parable of the weeds among the wheat. Di nagsabod ang Ginoo sa gingalingan sa langit o maayong binhi dito siyang uma, nahibuong siya nganong ninay nitubo nga sagbot nya gani gusto dayon sa mga iyang mga katawhan planting nga kuhaon nilang sagbot. Pero maingon ang Ginoo nga ayaw paabutaw na mutubo ang sagbot kay ingnon niya nako ang mga tao o ang iyang sulugoon sa pagpangibot sa mga sagbot una o ang ulahi ang trigo. So kana bang nindot ni nga sambingay labi na sa kamaturan nining kalibutan nga o bisan gani diya sa pamilya nga anong butan man ta ni siya, anong nalahi naman ni siya karon, na ano bang may mga diin manigikan kining kadautan, diin manigikan ang kining ang sagbot din nining kalibutan, diin manigikan. So mo nang din kining sambingay
makahatag kanato sa pamalandong nining inguntang ang kadautan wala magagikan sa Ginoo. Ang kadautan nining kalibutan nitubo ni siya, no, nitubo na ni dungan sa trigo, no, dungan sa trigo nitubo kini ug naay nagsabot nga kaaway. So kaaway ang nagsabot nini dili gikan sa Ginoo. Tumosa na sa kamatuoran bitaw nining nining kadautan sa tao, no, nga nganong naa man gyud ning kadautan sa tao tungod lagi na usahay sa ato abang kagustuhan nga gusto natong ipatigbabaw nga mas labaw pa kay lagi moingon ta nga ako guning kinabuhi, ako'y nasayod, no, so ayaw ko pagbuti, no, mo nang ingon ta nga malisod kini ingon tang pagkamasinugtanon gani kung atong nahinumduman mo sad kini ang gisulti ni Jesucristo ngadto kang Pedro sa talata sa Ebanghelyo 21 bersikulo 19 sa dihang gipangutana ni Jesucristo si Pedro, gihigugma mo ba ako? Ingon si Pedro, oh gihigugma ko ikaw, no, katulog yun, gihigugma, no, pangutana niya, gihigugma niya, gimanduan, giingnan siya sa Ginoo nga sa pagkabata pa, no, imong lak kung pagbuot may matuman na ay kung mulakaw ka, ikaw may musulob sa imong sinina, mulakaw ka sa imong gusto, pero ini katigulang na nimo lain ang magpakos nimo o magdala ka nimo sa dili nimo gusto nga lugar. So kini nagmando bitaw, no, kang Pedro nga, no, bisan ka leader na ay mga punto nga diin sa imong pagkatigulang dili na gyud ikaw ang magbuot, no. Sa ato pa ang buot na kung ipaabot ni mga igsuon nga lisod gayud kining pagkamasinugtanon, no, lisod gayud kining inguntang obedience, no, nga panaad diha sa Ginoo kay usahay musupil man gyud ta, no, labi na minguntang ang atong kaugalingong kauban lang musulti nato nga oh mo ni, no, mo ni buhata, no, murag lisod kayod, no, pero mo ni ang tawag sa nato ang hagit sa Ebanghelyo gani mao sa niya ang nanghitabo kang San Marbel Maclof. Ako ning gilantaw kining kinabuhi ni San Marbel Maclof ba, amura man Arabo no, tinuod gyud Arabo ni siya, mo ni siya nagpista nining adlaw, wala masulat niya sa kuan talaan, pero nahimo na ni siyang santo sa tuig 1977 gikanonize ni Pope Paul VI kini si San Sarbel Maclof. Tinuod Libanese ni siya, Libanese, may pagka-Arabo, no, pero nindot sad kayo ang saysay siyang kinabuhi kay kini si San Marbel maingontang nagsupak sa gyud sa iyahang sugo sa iyang uyuan o sa iyahang inahan kay gusto man siyang uyuan nga padayon lang sa trabaho diha kaniya nya ang iyang inahan kay namatay man lagi ni iyahang amahan ni San Sarbel sa bata pa siya, 3 anyos ang iyang edad, namatay ang iyang papa, no, niya mono nga ang iyang inahan mono nagdala kaniya, may niaga kaniya, niya gusto siyang inahan nga magminyo siya sa bata nga panuigon, magminyo siya, pero wa siya ini gani iyahang kay naanad man ni siya bitaw kanang ampo, naanad og gahin og mga oras diha sa kahilom, kuan man ni siya kanang munghi, no, munghi kini si San Sarbel Maclof nya Maronite
Maronite kana bang lahi nga kita Latin Rite man ta, kining Maronite mao ni silang moingon matawag nato og kanang lain nga ritual sa Katoliko, no? Nya kini si San Sarbel mao gid ang iyang sunod niya nga kanang kinabuhi nga iyang gihalad sa Ginoo, no? Nisud siya monasteryo niya, gahin niya sa pag-ampo ang iyang kinabuhi, no? Nga ang iyang kuan, ang iyang panahon, no? Gahin niya sa kuan kanang sa pagka dito sa monasteryo kini si San Sarbel. O tinuod kining Maronite bisan ingon taglahi sa ato ang rito, no? Kay Latin Rite man ta, no? Pero doon na ni sila'y kahiusan natong Katoliko, no? Nga naa sila'y pagtahod sa sulti sa Santo Papa, no? Nga ang unsay sulti sa Santo Papa, uyon sila. Mo na nga kung kita usa kaninyo makatambong siguro og misa sa Maronite, valid na para nato, no? Natong mga Katoliko. Nya kita ang mga Maronite pod pag musimba pod sila sa ato ang Latin Rite, balido sa na siya. Kay doon naman sila'y kahiusahan sa Santo Papa, no? Nga uyon sila sa sulti Santo Papa. Morning uban na itong mga sikta sama ng Iglesia ni Cristo, Pastor Kibuloy o uban pa, bisan gani kining Aglipayan o bisan gani kining kining Mason, kining Mason, dili pagyud sila hiusa sa ato kay magbuot-buot man, di man mutuo sa Santo Papa, dili makigiusa. Ug mo nang bisan gani kani karong bag-o maning giusab ni Pope Benedict ani Pope Francis kining mga traditional Latin Mass, no? Nga kining Latin Mass kinahanglan na iusa gyud, sunod gyud ta sa Santo Papa, sunod gyud ta sa obispo. Nya mao man niung karon ang bag-ong nanggubot kay lagi ang gihimo ni Pope Francis karon yang giistrikto ang kining Latin Rite. Kinahanglan iusa gyud ta. Mao nang uban nga mga traditional Latin Rite supak, no? O na lisod gayud kining pagkamasinugtanon nga uyon bitaw ka, obedience to our superior, obedience to the leader, obedience to the authority, to the one taking the office. Pan mo nang kita kasultipan ni Kristo sa kang Pedro, may numdum gyud ta nga sa pata-pata gusto ta so lakaw unsay atong gustong buhaton, pero ni katigulang na bisan lain ang magbakos, lain ang magdala kanimo sa mga lugar nga dili nimo ganahan. Mao nga unta nga uban sa lamdag sa Ginoo maantigo og ato gayong hatagan og dakong pagtagad kining pagkamasinungtanon sa sugo sa Ginoo diha sa mga tao nga iyahang gihatagan sa otoridad o responsibilidad sa pagmando kanato.